sa tanan. So mao ni atong pagtulunan karong gabion na, no? Lord, i-bless nimo ang word karong gabion na. Pagtulunan nga may tungod sa buhat sa kaluoy. Ato makita kini sa Mateo 6 kapitulo 1 hangtod 4. Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo ni ana dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. 2. Busa kun mohatag kamo kinabang ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakarong ingnon sulod sa mga sinagoga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo. Apan sutihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mo tabang ka sa usa ka tawong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat moganti kanimo. Mao kini karon ang atong word for the night. Daghang salamat ug ginaot unta nga kung ikaw mohatag dili nimo ni ikapanghambog ug dili nimo ipanulti sa uban kay para tagaan kag ganti sa Ginoo, pero ikaw hambugira ipadayag nimo sa uban sa kadaghanan, walay ganti nga mapaabot kanimo. So daghang salamat. Mao kini ang atong pulong karong gabion. God bless us all.